Sa atong unang pagbasa ni ining adlaw, giasoy kanato ni San Pablo ang bahin sa pagtuo sa mga taga-Tesalonika. Gidayeg ni San Pablo ang taga-Tesalonika tungod kay ang ilang pagsangyaw sa maayong balita didtong dapita wala gayud makawang. Kay sa pagkadungog sa mga taga-Tesalonika sa maayong balita, ang ilang kinabuhi na usab. Gibiyaan nila ang ilang kinabuhi kaniadto nga nagsimba sila og nagkalain-lain nga mga Dios. Una sila daghang mga Dios kaniadto sa wala pa sila makadungog sa maayong balita ni Kristo. Apan sa ilang pagkadungog og pagdawat niini, ilang gisalikway ang makasasala nga kinabuhi og ilang gipuy-an ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Busa si San Pablo sa iyang sulat nga atong gibasa karon, siya nalipay o gidayeg niya kining taga-Tesalonika. Mao man usab kita, angay usab nato nga pamalandungan nga ang atong pagkadungog sa ebanghelyo ni Kristo magdala unta nato ngadto sa kabag-uhan. Bisan dili madali ang kabag-uhan, bisan dili kini automatic apan hinay-hinay nga atong paningkamutan. Kay ang kabag-uhan, it will take time. So the longer nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, the better the effect. So monta, the better the effect. Nga samtang kita naglawig nining kalibutan, mausab, hinay-hinay. Ngadto sa usa ka matang sa tao nga maoy butan sa Ginoo nga mamahimo kita. Sa ato usab nga ebanghelyo nining adlaw, atong nadungog nga si Jesus iyang gi-criticize pag-ayo ang mga punuan, mga nagdumala, ang mga Parisiyo o ang mga magtutudlo sa balaod. Sila ang adunay awtoridad sa pagtudlo, sila ang adunay awtoridad sa paggiya sa mga tao. Apan miingon siya, pagkaalaot ninyo nga mga magtutudlo og mga Parisiyo, kay kamutig pakaaron ingnon, mga giya kamo nga buta. Unsay bot untang ipasabot sa Ginoo alang kanila. Sometimes minta nga we need to be strong in our language aron nga madungog sa tao nga atong buot makadungog sa tingog nato. No, mao na nga, sometimes we need to be strong and sometimes our language need to be strong also kay aron madunggan ang atong tingog. Mao pod kini ang gibuhat ni Jesus nga iyang gi-criticize, not for no reason at all, but gi-criticize niya ang mga magdumala sa ilang katilingban tungod sa una, ang ilang pagtulunan nakapa sa laag hinuon sa mga tao. Ingon niya nga, kung ingon ka mo nga adunay manumpa sa templo, pwede nga di niya kini tumanon. Pero kung manumpa siya sa bulawan nga nasa sulod sa templo, kinahanglan obligado tumanon. Kung manumpa mo sa katao sa altar, dili kinahanglan tumanon. Pero kung manumpa siya sa gibutang sa altar, kinahanglan tumanon. Mingon si Jesus, maot mga tigpakaaron indon kamo, mga buta nga mga giya. Ang ipangandoy unta sa Ginoo nga kining mga tawhana o kita man usab nga mamahimo kita nga mugiya sa mga tao by our own example, leading by example. Puy-an o kinahanglan nga makita sa atong kinabuhi ang atong gitudlo, ang atong pagtuo maipadayag sa atong kaugalingong kinabuhi nga gipuy-an sa matag adlaw. So mga kaigsuonan, ang pag-criticize ni Jesus is not just for no purpose, but the purpose of that is to gisingin mo o kanang imong pamatha ang mga gitawag mga leaders sa katilingban. Tungod kay usahay ang mga leaders nato sa religious leaders o sa political leaders, usahay ang gitan-aw ang kaugalingon, unsa ang ilang kaugalingon, unsa ang ilang panginahanglan o unsa ang makaayo kanila, apan dili ang makaayo sa mga tao nga maoy ilang giserbisyuhan.
So mao man usab karon nga dakong isyu karon sa kalibutan, no? Sa kalabi na sa Pilipinas, kining gitawag nato mo korupsyon. O tungod niini dili makaangkon ang nasod ug ang mga Pilipinhon sa angay nga serbisyo tungod kay ang kwarta nga gigahin sa gobyerno para sa iyang katawhan gibulsa naman. So mao nga usa karon sa mga issues, hot issues in our time is the so-called flood control projects. Yan ang mga issue, infrastructure projects, mga tulay nga di ra maabtag usa ka buwan ang paggamit, bungkag na dayon, mga flood projects nga inigbagha mabungkag dayon tungod kay way kusog, tungod kay way lig-on nga material nga gigamit, tungod kay ang kwarta nahulog man sa bulsa sa tao. So kini pang mga ingon ani nga ipasabot ka nato sa Ginoo pag ingon nga when the Lord corrected the Pharisees and the teachers of the law, dili niya buot pakaulawan kundi buot niya nga matulid. No? Buot niya matulid. Kita man bitaw pod kung makakita ta nga ang atong mga anak is grabe na gyud ka mga maldito, di ba ka mutingog? Mutingog mangyuga. So mao ni karon sa atong ang atong pagkakristohanon, if we cannot speak up against what is happening, what is massive corruption in our time, kay kanang kwartaha di magyud na ilang kaugalingon ato man na kay mga taxpayers man ta, ato na tanan una sa gobyerno gigahin na ibalik sa ato, mao nang naay mga flood control projects, infrastructure projects on other projects. Apan tungod kay dunay tentasyon sa kahangol sa kwarta, nahimong nabulsa ang maong kwarta o kita mo'y nag-agwanta tungod kay inigbaha mulunok man ta. So mao na mga igsoon, dili lang sa ato din sa lugar sa Cebu, di lang din sa uba, kundi dito po sa lain nga mga lugar sa Manila, dito sa Mindanao, daghan pod ang kanang pag-speak out nato against corruption, dili na aron pagdaot sa atong mga politiko, kundi aron pagpahinumdom hinuon kanila nga angay sila matinud-anon sa ilang gisaad nga serbisyo sa katawhan, labi na gayud yato mga kampanya pa nga panahon. Usa magampo gayud kita alang sa ato mga leaders sa simbahan o sa gobyerno nga mahimong matinud-anon nga mga magtutudlo o maipakita diha sa atong kinabuhi ang gusto nato nga puy-an usab sa uban nga mga tao. Manindog kita og ato karong ipadangat ang atong mga panghaliya.